And part 2 na ni guys, please subscribe YouTube channel, please follow. Thank you. Part 2 na ni guys. Mo nya dagko ito ginatagan to yung mga kauban dre. Namliti gud to. 3-4 ko sila matag, gamay ra kay diferensya. Kay matag ko kan anang beto siya. Tungagan na kay mapumban mahilot kay Negosyante daw. gud to sila mga Trabaho negosyante. gid nga kuan, ano ba? Basta mga negosyante kabalo man yun na sila. Ano ay. Hindi, pwede ra ng home service. Padahil balay. Di pa ka biyahe-biyahe no. Isa ra jud ka balay. Isa ra ka balay. Oh, alangan nga Ay, magtabo bagay pa ta. magkabalhin na po talito. Horot atong time. Unsa? Ay nang next. Okay, to kami gani sabot ka sa balay unta dami ingon sa dakatot akong kuanang ba. Pwede mo magsabot dito, anak. Pwede malaki mapausap man po to. Ako to isa ka Nabay lain. ako kay miingon wa pug amo ato jud ko to ingon nga nay ko am bitaw siya nay abay. Ay oo, katong sa O may kabayo. kabayo. Pag ito skiti ba? O to siya sakit eh. Namay na pugunggot. Kinsa nga? Yaya mo. Balang. Yaya? Nagatik ba? Di lahi siya nga pagkakuan. Nagatik ba? Mura man o kuan. Ang Ang iya gani anak na tuwa gani kauban gani ato. Ha? Ang anak niya nga bata tuwa sa yahan. Ha? Diba na namatay? Na. Do dito. Nay kauban pa. Paon kaya. Ang kalbalo lagi ka na. Okay ko kabalong na namatay kung naalagi kauban bata. Ningon namatay ningon. Namatay mo to ka. Di ko ha. Maupon ikaw bantayanan kay ka kwaon pud. Masabay din mo tulo mo anak. Tulog. Tulo sa nana may duha dito. Ano may laki dito. Yung ba na? Siguro di ko kakuan jud ubanan niya basta mag-uban silang tulo. Yung ba na? Naamang yaya sila. Nang bubong sa iyang bana sa ilang balay. Pero tingnan ako, mao lagi o maadto po kaniya, wala na po kas kalibutan, mora man na. Wala na dito. Sa motuog yung kanto, kung kag yung kanto, di wala na po ka. Patay jud ka. Ana man ha, ang spirit ra may kwaon, ang lawas dili. Mo na so. Ngayon ko, bantay lang ang lawas kung maglain. Dagan jud dire kay papsan pa nato na. Kung gusto ka naman. Kanuna man na maglain yung lawas. Pati pong trabaho. Ano ko bihayon eh. Pero bakit kamot og tiil? Sa usap po trabaho. Kabayo man kamutan eh. Ang tiil mo dito kay tikod. Huwag kabayo ang tiil. Anong pareho, tikod o kabayo. Di ba ka mainom, ma'am? Hindi na oy, mo ito na. Sigarilyo? Mainom kag sa dili, may istorya ko ha kayo. Man, kaysa lang ko mag-inom kay kadungog naman mo. Para madala po ninyo sa mga paridihan eh. Kani dire kung upa mo masayod, muni balay-balay sa uric acid. Kani sugar. Uric acid, kani sugar, kani nga side ha. So, muni dili gyud sila pareha. So kani duha muni madungog nito no. Sugar, uric acid. Si high blood di lang nato i-apil kasi high blood under na ni uric acid. Ha? So uric acid na dire ang sigarilyo inom. Sigarilyo inom pasayan alimango. Na dire. Soft drinks, kape, juice. So, sa daghang kapasulod sa lawas mo na yung mapiptahan pohon. Dugay pa. Kung maglikay na lang yun, parang wala. Hindi, kasi regulate ng mga alimano o ano. Traidor na. Mga bitang ang ubang nga di kakaya. Wala ng mga pasayan. Mabula. Mga Mga na, dili na kakaya. Taas kayo na. Sakag yung dugo na. Mo na ingon nga, hindi pwede high blood. Ano yung nga, Juan, mamsaka no dili kay dili man guna siya. Dili kakaya ang dugo. Muna mamula ka makakaugamay. Nang high blood ka, atake ka. Taas na kayo. Surok man. Ganyan yung lami po tsahay, no? Kani osteoarthritis na kani oh. Sige kaog lamang loob kani oh. Muna yung makapasungkod matiguang ang tao ka na. Osteoarthritis. Lagi ko kung magiging nga, kani akong bilang pati jud, lubot ko makasaka og kanang pagdanan ba. Ug wala jud tong kamunggay, gala ka jud kamunggay, para matulog jud ko ingon daghano jud ako kamunggay, wala sa kamunggay. Grabe jud ito na kanunay gilot, dungdong may dungdong hilot. May na kayo mabungka. Okay, may no?
Yan, na-reply. Mula eh. Ang ano naman nga kanang niluto naman. Hilot-hilot to sa ato ang pagkaon. Ato yung sakita. Katay mong Ay, pamaon. pag umangkon, kabalo to. Oh, kato akong pag... Kabalo sa ating ano daw. Wala, ako Pwede to sa tawagan, na may number daw. Wato kabalo niya, ang puntahan lagi og naba po si Lord. Tuwa man naligo magliling. Ah, ikaw mo na ito. Liling de sila. Oh, si Anami ba kato akong Lagi. puntahan. Liling de. Sabi ko, smabe ko ka ma'am. Sus, Pagkakupas ayaw mo na lawa. dyan isang pag-umpuan, day. Ikaw rin dyan mag-antos, day. Paralyze, yan nagang kay reklamo sa lawas. Hmm, Kamura na mo sakit. po ano, nung sa man yung dagang kay pangalan sakit niya. English ra ba? Kung lagi, naagi mo yan atong ano nga duha ka tuig na ron gitabang di na walay. Wa di siya kabati, kapil og sakit. Yung lawas. Matake siya ba? Hmm. Mura kag mainutil. Nalabad kay ulo maminhod gud. Ito, pasikiskan ako kay unsa jud. Wala, normal man. Negative. Hindi ti may. Dahil nasitiskan rin naman yun kay ipadala na ba? Parang plaka na ba? Ipadala na, yata Kuha man na. niya. Kuha niya kay naman nag... Yung classmate ba nag-duty man sa MCDC. Ah, Parang plaka ay na CD ba? CD clear. ang gani. Kuha niya result sa kuan. Wala ka, Sa CT scan. Hmm. Pero yung likod sa kagusog duot man ko butilya ay. Ma, di ko kapil. Ang yun ay Tungod dito lang kapil. isa ka na. Panuhot. Panuhot. Sapaw-sapaw na Dako ba? kayong panuhot. At na ko sa ibang tanggal sakpan. Sabi panuhot na. Kana yung anxiety. Kanang... Sabay naman na tanan. Kanang ipang reklamo na sabay na tanan. Puro Kana to- siya, o kung magsakit ng tikod, unsa may kaning lapag kanima? Kanay magsakit ni diri. Kung sa in English pa ni sa heel arthritis. Kung atong Bisayaan lang sakit sa tikod. Kaning diri jud ba kaning diri oh. Rayuma na. Ah, sakit talaga ako. Para masikat, arthritis. Abon na to. Hindi. Linam to tungog kuyog matuto nila. Ang mas nunoy na. Kana musig na pa sa trabaho siguro. O to. Makikita, mamita man yung pagkayuhan sa atong lawas. Tataoy, labi na natagbaw na tag. Wa pa man gyud maayo. Hmm. Gitambalan na, gihilo to, gyapon no. Sa tanang gihilot ako lang unom, katulad yun ang kuwan. Wala gyud ma-reklamo. Diha ko yung mga sa ulay sakit. Wala gyud siya. Sakitan man, pero lahi gyud. Ay, gyud siya. Kato ako isa ka iksuon nga isa kato primero bito hilot nimo mo man to. Pati na yung kuwaga. Lipe kasi kaya nagsakit ito, nalayan ang lawas. Iagi man ako sa Facebook. Timing yun. Mo Ika nakakuha ko mi sa imo nga. Ha? Siya may nakauna og kuan siya nga nay mga lagi kung sa kita mi sa digos. Siya. Kasi may nakakuan. Kita sa niya sa Facebook. Facebook. Iagi daw. Facebook miagi. Kita po miya sa akong anak. Kita po. Oh. Moto ingon siya nga mama. Nay manghilot sa digos man ano ato pa magkaglayo atong sisar nga layo ng Sisar na sisar. Naadyo sa digos kung nakakita bitaw ko na asa ka na dapit no kan labay di man ta kan kuan. Okay, Kato ko si Anami kay Ano, may kompleto to, may number to. Si Anami kay may man tumusukit-sukit jud. Ah, siya may nakakuan. Natay may po daw nga lain lawas. Patambal sila po. Nawag na yun. Pabuk ni Debbie, unom. Unom na yun. Kami may unan yung ingon kay kanila lagi. Ana jud ko nga ati. Like ati ba kay parang kuan ati ayo ta dito. Ya, ano may nang puto duty Hello? siya. Hello, may hapon. Ay, kamo to ni text nga magpilot.
Oo. Pero saan pa schedule? Siya man ni Ani. Pwede pa ito makahabol. Palyog daw ko pa na. Ano, may gilot, anak. Nagsilpo na. Saan gusto mo? May to si Ani na to. Ako kabalo din ako. Ano ba? Ani? Ako kabalo Ani ba? Tawag lang para Kana mabalik. nga number ha, kana nga number. Oh my God! O, kanan sa Facebook mo nang gilot. Na dito number na mo mamog location. Wari lang mo bigos. Pwede ito matawagan na siya. Okay lang. Sige na. Kami mo reply da yun, tubag. Pero dito mo Ay, i-try kasi yun sa na. day ko na tubagon. Pwede siya matawagan to akong pagumang ko, no? Pwede man. Naka number. Hindi ba na ako kinambar? Katong napilot tayo daan ba? Na kinambar Ah, siya, siya no? katong inbox da mo. Okay, akong ipa-chat na ko ba? Basiga online dito. Nade ang inbox. Hindi mo ko kabalo gud ano? Oh, ni-chat man siya. Ko asa naman siya. Wala pa din sila maabot. Hmm. Wala man nade ang inbox mo. Akong kuanan si Ani, si number ni Ani ba nga? Stone. Tawagan kay dugay pa ba no? Hmm. Ito ba na eh. Gani ni. Kung pa ba siya nga nagpauli kay makasakam si sa tuwa. Pasok kayo.